Guys, mao dyan yung akong trabaho guys. Matag oras nga doon na may mga bisita sa Hinlo. Yeah. Ang ako mga borders ani guys nang namista na. Suroy-suroy na sila. Ako na lang usa kay ni kuan na sila sa ilang reunion. Ni attend na. Mana ko panghilo sa kuan, kusina, ni anak pod ko dire sa kuan. Ari na po ko sa padong ko sa may sala ani guys. Pasensya mo guys, akong cellphone. Nag-off man. Yan, ani ko na ning cellphone na mag-off. Ani guys, makita na si Mang Burato ani manghilamos, manghinaw, manghugas ba. Ari po ta sa sala guys, oh. Dako-dako po ning sala. Karaan nga kuan balay ni guys. Maning ilang dako kayong lamisa, oh. Ani ang mga gis, ani mga on guys. Tanawa. A few moments later. Hello guys. Umahaw ta guys. Murag ako ra diri guys na ibilin. Solo flight ko. Ang mga borders nanglakaw na sa ilang piyesta. O ang mga anak eskwela na, tuwa na sa eskwilahan. Nya ako na lang nabilin. Pag humana ni guys, tikaw-tikaw na po tayo sa mga hinloon. Mamahaw ta guys. Mungsod ano. Papa man makauli si Mang Flor, karon ko na tong adlaw mo uli no. Happy to kauban sa mga anak. Kaay ni magkakitara no.
Akong bana po guys, namanday. Mananagat, mamanday. Depende sa mga trabahoon. Kung dunay magpaayo og makina, pananglit sa sinso, pambot, muwer, bisang unsa guys, basta kay kwarta. Trabaho na akong bana anak. Kana lang pagpanaka di ay glube. Dili siya masilbi anak guys. Pero nahibulong ko sa una ba? As dagat pa may kulitaw. Pakita tiyang gilas na may milubi gibantayan. Iyom na kong papa. Kama ka mo sa ka og lubi bird. Kaya maglugi ta. Iyom man dahil unong kamao ko. Hindi ito di kamao. Aron. Saka na siya globe. Uban-uban namin. Pero ako to siya manguyang. Saka-saka og globe. Karon kay lae maglampinig dito sa Surigao. Tagsang landay dito ng kuan, lampinig. Nahibong ko ba, isa ka na siya, pagtanaw na sa ibabaw, manawa namang ano to si bird as ibabaw slubi. Mura na mag-gaaso ha. Ana, ang mga lampinig mandi ay mo ito daghan si ibabaw. Basta guys, arang dyan akong katawahan nga naluoy. Wala mo agig hakhat. Niyon ano na slubi ha? Patig ubos as ubos. Sus. Basta kay naluoy ko nga gatanaw. Kay agi atang dughan. Wa intawag sinina. Agihang panit, nakitkitan intaw, nahanggos. Basta pagkataod-taod, ang gitanaw. Mura naglitsos, kuan, mura glitsong baboy. Arang luyan ako guys, nakaingon jud ko. Mano man yung tawhanan ni abot man ni dinhing, nagingon ani man ni. Nga di man di kibaw mo sa kaglubi, tanawa ron. Di ay, kining maninguha ta, ning mangabong taba magpakita ding gilas bisag di kamao magpakamao mo to nga akong banaron mo tong didto gasugod ag akong kaluoy sa akong kapikas sa kinabuhi kay mananagat ni ato bukid ni unong naho di para ba mi ato uyab guys unsa ang trabaho din ang ulis ila apaso na gus inahan, mag-uban-uban na ka ng pangguna, maglampas, manataglubi, manigway kabaw. Basta, kay ako may panganay, oil jamo lagi. Magtaak-taak siya itong Basta yung bawang sapatos na nga buslot. Kay di man kay ba mulakaw og kuan kanang kabatuan or kanang mga bitang tuod di ka mamulakaw mo na hala ning tawhan na luoyan naman ni tan-aon ba na unsa siya nga gamit sa akong trabaho tagaan ko niya kwarta uli siya managat tagaan ko kwarta kay manuhol na lang kuno mi di ko niya patrabahoan. Mga na, sa pagkaminyo na namo, kalau is Ginoo, gidadi ko sa isla. Wa na jud ko niya paumahan. Mga na guys nga, mananagat ang banaron. Unya akong igsuon guys, mutumog sa dili. Kanang arte ka adyo, dili mo di mo bungay. Karon, nanginjot siya. Mag-uuma. Kay kung kinsa to'y dili gusto hatagan ni mas Ginoo og trabaho nga dili niya gusto. Kung kinsa ganitong gusto nga mo trabaho nga why kusmod
dili hatag sa Ginoo. Dagaan ang kaglaing trabaho. Ginoo dili. Yun na naman igsoon guys. Namisita ko dito sa Nueva Ecija, pero bibintaha kay bisag gauma makinarya. Bright food. Wang eskwela o commerce o tiwas o sang tuig na lang god. Wa siya mo tiwas o eskwela guys kay nalingaw ni anang farming. Dagko madikita ng mag-uuma sa Nueva Ecija. Nilibo ang ilang kita dito. Mo na nga dili jud ay matamay niyang mag-uuma no kung gamiton dire. Ha? Gamit dire ba? Dagko kita. Thousand. Sibuyas Bombay lang guys. Ang ila atong kuan og kalabasa. Sulid na. Pag human sa humay, utanon dayon nga kalabasa Bombay. Muna ilang panginabuhi. Kaya hibong ko guys, kay pagatin na sa ilahang lugar kang ituon. Ang among humay diri sa Bohol. Sorry, nagkaon ulit ko. Ang among lubi, ang among humay diri sa Bohol, tipaka, i-stack. Isod og sako pylon, no? Pylon. Sa Nueva Ecija, guys, dito ko naka-experience. Nga ang ila dehan bugas dito, isod og dagko nga sudlanan bitaw kanang dagkong baldi. Bugas ilang tiner, dili tipaka. Nga naman, parang dili kuno kanon o ganang ilaga. Na bang bagtok? Isodyo nila ang ilang bugas sa dagkong sudlanan. Mo tiner o pila ka buwan. Di na maun siya guys. Muna dito nga hipos jud ilang mga kuan, ilang mga humay. Di para dire dahil sa Bohol guys, daginuto ng kuan, tipaka, pylon. Mga nga. Ija-ija dito sa kuan, no? Ija-ija dito sa mga experience. Guys, mga na to? O, nagpasalamat ko ninyo guys. Kani guys, nagkaon ko no, famous lang na ako ang pag-istorya ninyo. Wa pa magugoy kanang vlog nga nagkaon nga nag-istorya. Karon testingan na ako, mo pa. Pasaylo ako guys, o yun ani galing ako ang tema sa paglingaw ninyo. Kaon na nga, minto nagalingkod ko, kinahanglan nga nadyo ko isulti. Kay unya, di naman ko kalugar. So, bye-bye guys! May buntag o happy day kaninyong tanan. Bye-bye!